Maayong buntag, for this video na ako ipaila-ila ninyo nga isda. This is one of my favorite fish. We call it bao. Pero before nato limpyuhan ang bao, ato saning ilain-lain ang mga isda, laino nato ang danggit ug ang mga civilian. Diri sa isla og dili lang mokusog ang hangin, unya na ay kugi managat sa inyong pamilya aw makasud-an jud ka. Maong sa tanang mananagat dinha, mapalalaki man o babae, bisag unsang klase sa panagat basta dili lang illegal, saludo ko ninyo. Siyempre di jud lalim manginabuhi karong panahon nga grabe kalisod, maobitaw proud kay ko sa akong amahan nga grabe ka kugi. Pagbalik na ako gikan nagbaligya sa danggit, ako nang giasikaso ang panihapon, so maon niya ang isda nga bao, ako anang gihimbisan. Putlan og sungo nya maghinay ra tagputol og sungo ani kay basig mo pitik maigo ta sa atong naw. Unya ko haan nato siyag tinai og ang iyang bihod nga lami kayo ni siya isagol sa tinula. Og unya ato siguroon og tangtang kining apdo kay basig mapusa paitra ba kaayo. Pagkahuman ato na siyang slice, syempre mag-una gyud ta sa ulo nga part. Dapat careful gyud ta sa paggamit aning sundang og kutsilyo kay lisod nagmahapit ang atong tudlo, kuyaw kaayo. So ing anaon lang na siya pag-prepare murag baka duha jud ta ka putahe ani ron kay dako man ning isda. Kaning para prito ako lang ni siyang gipakas aron dali matuhop sa mantika. Pagkahuman hugas sa isda aw diretso dayon ta tinula, maong dali ra kayo nakahigop sa sabaw, solve na kaayo atong panihapon ani. Pusan pagyud og sili nga kulikot, unya parisan og bahaw aw unsa pa may atong pangitaon. Naa pa jud pinarito, so ana ra kinabuhi sa isla. Maayong buntag everyone, especially sa akong amahan nga pag-abot pagikan sa dagat. Ug mao ni siya tanan ang iyang kuha nga isda. So nigikan si Papa diri sa balay mga alas 4 sa kadlawon niya, karon na uli siya mga alas 10 na sa buntag. Imagine pila siya ka oras naglangoy-langoy dito sa dagat, but it's all worth it. Some of you will say that I am bragging, but no, I'm not. My father deserves a big flex kay proud mi kaayo sa iya. At this point, as you can see, gihugasan na ni Papa ang isda before ibutang sa box og butangan pod na niya og ice. And at the same time, ma-maintain ang iyang kaprisko kay mubiyahe para banig pawit market sa lungsod sa Bantayan. Kani mga isda nga gisuod ni Papa sa box is kuha ni siya sa panggay. Panggay ang tawag namo ani nga panagat diri or bobo sa uban. Nya gihapit na lang pod og tibaw ni Papa ang punot or bunsod sa Cebuano. Ang pinakadaghan nga klase sa isda nga kuha ni Papa sa bobo is wapay or parrotfish sa English. Naay daghang klase sa mga parrotfish na ay blue, green ug sama aning kuha ni Papa. Na ako'y facts na basa about aning parrotfish nga dako siyag natabang sa pagprotekta sa atong coral reefs. Nya akong gi-search kung bawal ba siyang kuhaon and it says there is no official national ban on catching parrotfish in the Philippines, although such bans do exist in varying degrees in the other parts of the world. Dili siguro ni siya bawal diri sa among lungsod oy kay daghan man tag makita nga mga parrotfish naka-display sa atong merkado. Pero ug moabot ang panahon nga ibawal ang pagkuha, pagkaon or pagbaligya ani nga isda, syempre musunod tas patakaran kay para raman pud ni sa atong kadagatan. Kita man pud tanan mao'y apektado o maguba ang atong mga corals, so kung unsa ibawal dili nato supakon, understand? Maayong buntag everyone, labi na sa akong pinalangga nga mama ug papa. Mao ni akong mama nga gwapa nya, lablab pa jud kay nako. Thank you so much Lord na anapod mi piliun nga mga isda ron. Mao ni tanan ang kuha ni Papa today. Wala pa tuod ang subang pero makadaginot na ang atong punot. Nanood ni sila nga mga isda kay ni huros-huros man ang hangin gabi eh. Nya ang punot kay naka-open arms man na siya, murag nag-welcome good, maong masikop jud kung unsa nga isda mo'y mosulod. Unya karon kay nayabo naman na tanan ni Papa ang isda, automatic magsugod na tagpili unsa pa may paaboton. As you can see, majority sa kuha ni Papa ron is gunggong, kanang stripe na isda, gunggong ang tawag namo ana. Murag gamay ang mga danggit ron, pero ang importante na dapat grateful ta permis sa kung unsa ika-offer sa dagat. Tambok kay ni nga mga klase sa gunggong, parehas nako, char. Lami kayong supsupon ang ulo ani nga isda, labi nag-itinola or iinununan. Para sa tinola og tanglad ra imong ilamas, okay ra kaayo. Pero karong panahon na kwarisma man nangalaya jud ang among mga tanglad, maong kaning akong gunggong barteri na lang ninyo og tanglad. Abunda tuod mi sa isda pero sa tubig wala jud, luoy kaayo mi diri. Kanus pa kaha mo ulan nga kamahal kaayo sa container sa tubig diri. So balik ta, human na tag klase sa mga isda, ready na siya for baligya. Unya magluto sa kog pamahaw, pag chill sa mo diha tanan mga palangga. Bye bye.
Maayong buntag everyone, naano pud tay piliun nga isda ron pero dili ni siya ang focus sa atong video today. Kung dili kani nga klase sa crab, wait sa grand entrance para sa akong Papa Char, smiling kaayo oy. So kani nga klase sa crab, balinggitan ang tawag namo ani dire. Kani nga balinggitan kuha ni Papa sa panggal. Kay manood man pud ni sila labi nagpila ka days dili matibaw ang panggal niya na ay mga matay nga mga isda sa sud sila tigkaon. Mauni sakto nga balinggitan, aksyon pagpangusi, presko kaayo ay basta kusi ang atong tawag ana kay dili man ba ang iyang gamit basta common sense lang good. So ato na ni i-plaster atong mga balinggitan sa kaldero kauban ning usa ka buok samong naapod tay takab nya usa ka buok aninika then tulo ka buok pasayan. So sold na pod ang atong pamahaw ani. Magbutang tagamay nga sabaw kay ato man ni siyang tangkon or ilaga ba, which is very simple and pinakadali nga pagluto sa balinggitan. As you can see na ay duha ka bubwit diha nga nag-intra-intra kay favorite snack man pud ni nila ang balinggitan. Imbis na madali nigluto murag dili jud ni siya madali kay magpaka-expert man pud ning duha diri. Nya magsugod na tagbalik-balik sa mga bukog sa chismosa, Char, bitaw oy. Mga kawayan ning atong igatong kay maura may available nga atong napamunit di sa kilid-kilid kay wala pa man ta nakapangahoy. Paabot lang mo kay paubanon ta mo og makalugar na tagpangahoy. Kay nakatungtong naman sa trono ang atong kaldero ato sa nisiyang biya. Nana pud ning duha nako ka bodyguard ng utana og luto na bamao pagani pagsiga mga langga. Chill-chill sa dadiri kauban ning among iring nga si Lucas. Sumao ni ang view sa among isla karong buntag. After pila ka minuto ready na ang mga seafoods. So naatay pritong bulad nga ibis diha nya ginisa nga cabbage with tuna og ang atong seafood. So mao to mangaon. Maayong buntag everyone. Now let's talk about this one delicacy na ma-offer sa mga bantayanon. Usa sa mga nakapasikat sa Bantayan Island is ang bulad. Usa na ani ang bulad nga bunlis danggi. Paubitong og mo bakasyon ta diri gikan syudad nya igbalik nato didto ingnon dayon tag walay bulad diha, di ba? Kinsay nakarelate diha? Kay tagaan na kog bulad, Char, bitaw oy. So today akong ipakita ninyo ang full process gikan sa pagdibone hantod sa pagbulad. So ani ra ni siya mag-start ka diri nga side then kuhaan ni mog tinai unya ang pika side na pod, di ba? Di ko kaapas tungod sa ilang kapaspas. Bansay na kay ni sila mupukyad basta kay ug naa lang lagi paligsahan about sa pagpukyad diri aw naa mi daghan nga mga pambato oy di pud ni sila palupig. By the way, the deboning process is called pukyad or pagpukyad, then ang tawag sa mga magpukyad is mamukyaray. This is another source of income sa mga housewife diri and of course sa mga kabataan pud nga gusto makakwarta. Basta makaagwanta lang ka sa kasakit sa tunok or usahay masamad pud kay di man jud na malikayan kay kutsilyo man ang atong kaptan. Nya sakit pa jud sa likod labi nagdaghan danggit mapilaan jud ka oras og pukyad. At this point, human dibone, limpyuhan na ang danggit. Naingon ana na siya ang color sa tubig dagat tungod sa itom-itom nga gitangtang sa tiyan nga part sa danggit. Syempre naana ni siya niya banlawan nato kaduha and ready na siya para ibulad. Perfect kay ang panahon nga magbulad ron kay summer na summer, feel jud nato ang kainit. Nya sa pagbulad mas nindot pud ni naka-organize ang mga danggit sa cupping dili kay pataka lang tagkatag. Pero depende ra pud na sa kung unsa ang inyong trip o gusto ninyo katag, ala sige padayon mo sa inyong gibati. So mao ni tanan na bulad karon nya igo maghapon mga uga na ni silang tanan. Nya kaning gisuod ni mama og nang mira sa sako nga mga bunlis danggit mao ni siya ang nangauga gahapon. O di ba ka pangagwapa ayaw lagi ninyo hangyo sa katunga ang presyo kay dili lalim ang paggamaani. Packing na kay mo biyahe paniglungsod sa Bantayan nya pag abot sa lungsod sakay pud og bus diretso na Cebu City.
Maayong buntag everyone, pagkalinaw, pagka-peaceful sa atong panahon ron. Pagkanindot sa atong buntag ron kay gibless na pud ang bunsod ni Papa. So pag abot ni Papa, wala mi nakabantay nga abot na siya kay busy man migpakaon og pakaligo sa among duha ka body. So nidiretso na lang si Papa sa balay ug iyang giingnan si Mama nga magpatabang siya og layong sa isda. So niadto pud dayon mi og daplin sa dagat kay basta mo ingon na gani na si Papa og magpalayong siya sa isda, damo-damo jud na ang iyang kuha. Kahibaw ba mo nga biggest flex nako ang pagkakugi og pagka-humble sa akong mga ginikanan. Share ko lang kay ingon ana ako ka proud. Some of you were asking kung asa akong mama, mao ni siya nga akong mama nga gwapa. At this point nadala na nila ang first batch nga mga isda dito sa atong pilianan and they're back for the second batch. Dili tanang panahon abunda ang panagat diri sa isla. There were times nga bisag unsa ka kugi sa mananagat mo uli siya nga walay kuha or kung may kuha man igo ra pud isudaan. Maong kung tagaan tag blessing sa maani nga sobra sa atong gikinahanglan sa usa ka adlaw, we don't have to spend for unnecessary things. No kay lisod kayo ang panahon ron. So this is the last batch and dili lang sa ni Papa iyabo kay dili enough ang atong space. Syempre makauna jud og kaon ning atong mga alaga. Nya pili-pili ta kadali diri kay moadto man tag lungsod sa bantayan. Makalugar tag adtog lungsod ron kay naatay substitute. Abtik pud kay ning akong siswang kay gusto na mo tilaw og tinola. Ikay mag boarding house bi nga pero may canned goods ang sudan. Di ba kami ngawon sa presko nga isda? Pakita daw sila sa imong killer smile inday. Aw mutuman pud oy, so while gapili na sila dira, chill rag pangapi si Papa diri. Sige lang pa, relax lang diha kay deserve na nimo. Nya shout out day ko sa among iring diha nga walay plano mo undang. Sige lang deserve man pud na nimo. Timing kay pag-uli aning akong siswang kay naa iyang paborito nga isda. Abi ba na akong chill ra ni si Papa, mo tabang man pud di ay. O di ay no nakalimot ko nagdali ni si Papa kay moadto man di ay miglungsod. Unya ka ni si Mama usapod sa mga nagdali wala pa gani na human og pili na ginahinay na siyag baligya sa danggit. Ama danggit ra atong ibaligya ron kay naanay tag-iya ang mga sari-sari. Dili ni siya pwedeng balibaran kay basig malaparo ta. Mao ni akong best friend nga mukaon og taong smile din kanahan ay. Maayong buntag everyone, sayo sa buntag sayo pod ang atong paugnat sa kusog. Timing kay ang pag-abot ni Papa kay paghuman pa natong pangapi na atay energy sa paglayo. Kay wala may laing laki diri sa among pamilya na ay duha pero mga babies pa man ni. Maong kita jud mao'y available nga motabang sa paglayong. I'm not complaining ha if that's what you're thinking. What I'm trying to say is that kaya pod sa mga bae nga moalsa og bugat. So ato pod hatagan ang atong mga alaga aron di sila magsinamok og magsugod na tagpili. Ato nang sugdan by the way, I know nga paggarab-garab or paghinambog ang dating aning akong video para ninyo bisag dili ra ba jud. If watching my videos makes you unhappy, pwede ra man ka mag-scroll up or piyong na lang. As simple as that, find your happiness. Remember, life is short. So we have kito nga good for prito. Dudag ko na pud ang atong mga danggit ron kay hapit na ang pagsubang sa buwan. Naapod tay katambak and sugbago nga nag-inusara. Human na tagpili maunitanan ang kuha ni Papa nga isda today, mga sari-sari, mga danggit ug nakapili na pud ta sa atong sudanon hangtod hapon. Ato na ni ibaligya kay ready na ang mga mamukyaray ni Manang Mira. So this is the view nya pag human natog baligya sa mga isda, it's time to prepare our breakfast. Let's start with kito nga atong itinola, atong himbisa nya kuan og tinae ay basta basic good nga pag-prepare sa isda. Medyo dako-dako man ni siya maong atong islice katulo. Ay kaduha ra di ay islice oy. Gidukdok na ko ang kutsilyo kay tigan na jud di ay ang iyang bukog wala ko namati sa iya ni Papa. Last time nakakuha si Papa og kitong dako-dako to siya pero wala na to siya matinola kay ato manggi kwarta. Pero karon magsabaw ta og kitong ato pa jud butangan og kamunggay para healthy jud kaayo. Usod na pud atong pamahaw ani unya. Padayon ta pag-prepare sa ubang klase sa isda. Duha day kaputahe ang atong lutoon ron, magtinola og unya magprito. Magprito pud tag danggit og kitong. Kay kahibaw naman tang tanan nga ang pinirito og mabuntagan dili siya dali mapanis. Mapanis Tagalog bitaw oy, dili siya dali mapanus ba. Pwede pa nato siyang kamunggayan or udungan ba, di ba? Daghan pa tag mahimo nga putahe aning prito. Nya pagkahuman ani magbunlis tag katambak aron atong ibulad. Para na ay ta masud-an kung mukusog ang hangin or kanang dili na jud malugsong ang dagat. Nya perfect man pud magbulad karong panahon na kay perte man kasakit sa init. So sama ra gihapon ni sa pagbunlis og danggit atong idibon ang pikaside, then remove ang tinae nya ang pikaside na pud. Ibabad sa tubig dagat nga naay asin according to your taste nya pagkahuman ato na pud siya sawsawan og tubig dagat, then ready na siya to buwad. Basta mauna ang procedure nga akong himuon aning katambak nga bunlis ron. Ato na ning dalion aron makastart na tagluto sa atong breakfast. Ready na ang kanon, ang sudan alay kulang. Simple ra ning atong tinola, di ta maginahanglan og daghan nga lamas kay presko pa man ni. Nya pila ra may prito sa isda, mga pila ka minutes ang nilabay, ready na ang atong breakfast. So maato mga unta.
Maayong buntag, I wake up early today because kuyawa murag dayari man. Bitaw oy ni matakog sayo kay ni bisita na gyud ang akong dugay nga gipaabot nga amiga gikan pa ni siya sa Africa. Di na ta maglangay-langay madam, ato na ning sugdan kay gutom na kaayo. Bilib kayo ko aning bayhana kay bisag hunas nilusot jud mao nay giingon nga pag may gusto may paraan. So mao ni atong lutoon ron mga presko nga danggit. Relax kayo nga akong mga palangga Bisag na atas sa isla ng puyo no, batyagon gihapon tag-init maayo na lang gani natay kahoy nga kapasilungan. So magsugod na tagluto ato ning unahon ang tinola. While nagpaabot ta maluto ang tinola, ato nang i-ready ang uling para sugba. At this moment, naglibog na ko og kinsay bisita, siya ba or ako kay mangagaw man og luwag. Na bahala ka diha madam may buot na bitaw ka. Joke ra bitaw ganahan na ra jud siya kay makalingaw man gud magluto-luto og unya panagsara man magkabanding. Pagkaluto sa tinola mo proceed na ta sa pagsugba og pagprito. Syempre di jud bation og laay kay daghan man kaayog chika. Nag-prepare po di ay ko og bunlis nga danggit og kaning catfish or ito diri sa amoa ato di siyang isugba kay daghan pa man og uling. Ug magprito ta sa gagmay nga bunlis nga danggit kinahanglan tantsado jud siya kay dali ra kaayo masunog. After mga usa ka oras nga niluto ay ready na atong pamahaw na ana ang tinola, prito nga bunlis danggit, pritong danggit ug sinugba nga danggit ug ang ito. Wala na dugay-dugay mga undayon ta. Mao ni nakanindot natong mga Pilipino bisag pobre makatigo ta mo atiman ug moabi-abi sa atong mga bisita. Bahalag simple ra gud atong ma-offer basta kinasing-kasing ug malipayon ta okay na nakaayo. Maunay giingon nga treat others like how you want to be treated. Garaa pod basta kasabot na mo sa akong gipasabot. Simple ra man gud atong gusto nga kinabuhi sa ako pang giingon bahalag pobre basta hapsay ang panginabuhi ug walay kaaway. Patan-awa ko no mi unsaon pagkuha ng bihod sa danggit bi. Unya lami mari kan unsa bi baligis lang. Syempre dili mawala ang entry sa akong amahan nga pinalangga. So mauto manog salop na ang adlaw manguli na sila bisag di pagyud unta to sila ganahan pero kay lagi na ay mga priorities pagkaugma wa tay mahems. From Wambok to Africa, one click ra. Maayong buntag, this morning pakit-on ta mo unsaon pagbunlis og danggit. Sige ra kog plano magbunlis this past few days pero karon nato dayonon kay timing kaayo nindot ang sidlak sa adlaw karon. First things first, atong idibon kaning pika side, then remove nato ang tinai, unya ang pika side na pod. Ato lang hinayon og pukyad kay kuyaw kaayo og matunok ta sa danggit, talahara ba. Aside from that, basig nasamad ta sa kutsilyo. Iguman natog pukyad, ato na siyang ibabad sa asin. So, depende ra gyud ni sa atong taste no, o gusto nato og parat, daghanon nato og asin. Pero kay kami, di man mi kauyon anang parat gyud kaayo, so gamay ra akong gibutang nga asin. At this moment, ato na siyang limpyuhan. Tantangon nato kanang itom-itom sa may banda sa iyang tiyan, unya tantangon ang atay. Kinahanglan tubig dagat jud ang atong ihugas sa ani kay og tubig ulan mumaot ang iyang lasa. Unya kay wala man ta ka-ready og dagat so opdi ko ninyo kapuya gyud aning hunas no kay layo kaayo atong kuhaan. So while nagkuha ako og dagat mao ni kahimtan sa maglolo. Na yahay kaayo duyan-duyan under the tree. So padayon ta ato na ning i-ready kay naa na si haring adlaw. Pagkahuman natog limpyo ato na pud siyang hugasan until dili na siya ingon ana ka dark ang tubig. Last hugas na ni and we're good to go. Let's go, magbulad na ta. Kinsa may di ganahan magbulad og ingon ani ang view nindot kaayo. Ang ato lang bantayan ani og naay mga iring nga interested aning aton gibulad so from time to time ato gyud siyang i-check kay lisod na og maunhan ta og sugba aning mga buutan nga iring. So mao to mga 4 PM murag ready na ang atong bunlis danggit. Maayong buntag, it's almost 6 months nga naglutaw ang pambot sa dagat and it needs some rest and of course need na pod niyag makeover.
So kay naaman tay barahon, naapod tay ilusad aron di matambay ang atong panagat. To make this happen, we need manpower. And if I say manpower, what I really mean is need nato ang tabang sa atong mga silingan. Hinay-hinay nagpangabot ang atong mga silingan ug pwede na nato sugdan ang paglusad. Ingon ani lang di ay ang pagpangayog tabang diri sa pagpalayong sa pambot. Tiyo, magpalayong daw si Papa kadali sa pambot. Ana ra, simple as that. Kaning bayanihan no, mutuod jud ta sa panultihon nga no man is an island. Maunay giingon nga be good to your silingan, bahalag sila dili kay ilahan na ng problema. Bahalag pobre basta walay kaaway. Bitaw ay seryoso ra kaayo ta, so balik ta diri. Pag human og lusad adto na pud ta sa pagbara kay naan naman tay space nga sangatan. Tan-awa og unsa sila kawiling motabang. Ingon ani ning kinabuhi diri sa isla ug gusto mo tabang dili kay motabang dunok. So kaning pagsangat nanginahanglan ni siya enough og kusgan nga mga tawo kay bugat jud ni siya tinuod. Ano ni Barto? Atras sa akong sticker. Atras. Pasti dari cutting. Bato. Pa, ni. Kani nga bayanihan nag-require ni siya og strength, unity, and alertness. So, mauto, offeran lang nimo silag snacks or elimnon sa mga mag-inom, solve na. Maayong buntag, last week I showed you unsaon pag-uga og pagbundis sa danggit. Unya karon mag-uga na pud tag isda pero dili siya danggit. Sari-sari nga isda. We call it pinakas nga sari-sari. Nakasugod na kog ubra sa isda niya. Mao pa ko nakadumdum nga wala pa man di ay ko nakapangapi. Mauto nag-order kog Starbucks coffee. O di ba social? So ingon ani ra ka easy ang pagpakas. Pikasay dra maong imong idibon og unya remove the hasang and tinai. Ako na di ay ni silang gihimbisan daan aron diri-diretso ang pagpakas. Unlike sa danggit, dili jud tantong sakit makatunok ang sari-sari pero syempre careful gihapon ta labi na sa paggamit sa kutsilyo. Hiwaan pod nato ang pikas nga part aron dali ra mauga. Pagkahuman ato na siyang hugasan, tangtangon ang itom-itom nga part sa iyang tiyan and same ra gihapon ni siya sa danggit. It depends on our taste kung gusto ba nato og parat or dili. After ikaduwa nga sawsaw, ready na ang atong isda para ibulad. Murag di ta mabalaka magbulad ron kay init ang panahon aw og muulan, lipay gihapon kay ubos na among tubig diri. Mas maayo jud nga naatay bulad sa atong panimalay kay og hangin-hangin nya dili jud makaya nga ipanagat na atay masud-an. Kaning bulad pa bulad-bulad ra ni pero daghan tag mahimo nga putahe ani, pwedeng isugba, prituhon, gat-an o kamuganyan. Ug unsa pa kay og dili ni mamilok ang adlaw hangtod maghapon aw matik uga jud ni. Nya kung gusto nimo mutilaw ani, ing na lang ko kay atong sabutan kanang tagabantayan lang ha kay wala pa koy pang shipping fee. After mga pila ka oras ani, pwede na siyang prituhon para sud-an. So mao to kinabuhi sa isla. Kapayter pud mo habhab ani bayhana oy. Maayong buntag. I was about to sleep last night when I received an invitation card. It's an honor nga imbitaron ta sa atong igagaw nga galante, di ba? Nganong di man ko makaingon nga galante siya nga siya man nagpapalit og durin, biskwit ug ice. Nya kita hinahinay na tagpundok aning mga lubi kay wala man tay laing matabang, di man ta ka maumusa ka. Aw dili pa makanaog ang nisa ka, busog na ta ingon ana ta kapaspas. Nganong magpaabot pa man ta nga naay mubuak natong lubi nga naa man tay kamot. Maayo kung wala ni nato gipraktisan og pila ka tuig. Hinahinay lang gud ta kay unsa pud ni nga klase sa sundang uy di man kadut. Murason pa jud oy. Bisag hinay jud ay pagdali na diha lugitan na ang dapat lugiton kay lami na kay ikaon. So mao ni nga part mao pinakaganahan nako kay hagpok. Unsay hagpok oy crunchy. Onya before nato pakiato na atong bag ang ato putangaan ang atong kameraman kay ganiha para ba ni siya naglawa. Basi magbagulbul pa kadiha nya matik inom dayon tag tubig. Ang mata baya wala nay mas mutamis pa sa tubig aning bagong ipo nga lubi oy unsa man mo. Nya pahigad sa ni nato kay di pod makapaabot ang uban nga makulabo ni. So I think murag enough na ni siya para atong timplahan niya, inahinay na taghakot. Kay naay nagdali ay ambot ba aning ilang desisyon nga magbubakasyon man og duha ra ka adlaw alang-alang kaayo. Mao ni siya akong igagaw nga akong giingon nga galante nga mao nag-sponsor sa durin, biskwit ug ice. Balhin tag itlogan kay nindot ang view diri sa kilid sa dagat. Ay basta kilid sa dagat nindot jud ang view. Ingnan bitong kamuting kahoy na lang dili jud ka lihok diha kay imo nang tinuyuan. Bitaw ay bisa gusto nato motabang nga kita maoy mobuak sa lobby ni ingon siya nga siya na lang daw kay lagi nagdali. Kay
Kay mularga na pud ni siya karong hapon ngano bitong nagpaalang-alang og bakasyon. Fighter kay mubuak akong igagaw o ikapanung pud. Unsa na pud na nga pagbuak ang imong gihuna-una ha, nagistorya tag lobby, pag-focus. Aw pag humaniyag buak sa mga lobby, nagsugod na taglugit kay fighter man taani. Abi na lang wala ni nato giskwelahan og pila ka tuig. Aw expected pud nga na ay mga komedya. Paano man hibawan be? Ay, gising sa JC good. Matuwan yung basa nga akon. Ay, palido. Plaza. Park. Plaza at to. Park mo na nga gitanaw. Dito to. Parakit kayo magluluto. Nya padayon ta sakto na to nga exercise sa atong baba kay basig magisi. Ingon ani nga time no kanang magkapundok mo balik sa imong mga ig-agaw ba di jud malikayan nga mabalik nato atong mga childhood memories nga priceless kaayo. Kay sa probinsya man good or diri sa among isla kay ang pinakauna jud nimo nga mahimong barkada or best friend kay ang imo jud mga ig-agaw. Maong ato jud nang i-treasure nga mga moments. So balik ta human naman taglugit ato na pud ni siyang timplahan. Kalimot pud ko asa na ako gibutang akong utok nga nung gamay man nga buslot akong gihimo pero sige na lang ato na lang ni agwan tahon. Ay nalanggod mo pagbuot nga nung balde na among gitimplahan kay limpyo man na. Mao di ni ang atong view ron nya. Pila nato ka timpla-timpla ka ukay-ukay ready na ang atong kulabo. Tara magsampi na ta. Mao ni pahiyom sa tawo nga ready na mupakang abag ang daghana man ang kay tamis na manang. Lubi na akong gibutangan aron na ay aesthetic effect. Iya tagbutang sa atong sudlanan aron matansya nato ug unsa ray kaya nato nga huruton. Mao nay giingon nga paninguha mo inyo di ba manang? Paninguha ka mo inyo. Dagway baya o diba told you na ay aesthetic effect. Unya ikaw paninguhag imo kay wala diri si Tia Salvi. Aw naa pa day biskwit oy nakalimot ta pagbutang. Aw arangkada na pud atong tigbuak dili pud siya palkansi kay layo-layo pang biyahe ani. So mao to na enjoy ko and at the same time nabusog pud. Ay di na lang gud ta magpa as if ma-enjoy man jud si manang og naay involved nga pagkaon. Di na lang ta mo dinay nga food is life kay kita man sa atong lawas. So ana ra live your life, be happy, and mind your own business aron magpuyo ka nga malinawon. Unya, ayaw po og kalimot pag smile. Bisag smile lang gud sa turtle, counted na na. Yan, Nicole. Ah, gwapa. Ay, oh my God. Ang ganda. Plaza siyang biskwit tsaka coconut tsaka Ayan. Yeah. Maayong buntag everyone. Yesterday wala ta kabantay nga naabot si Papa pero karon nabantayan nato kay sa payag man nagduwa atong duwa ka body. Nya syempre dili lang ta maoy musugat na apod ning among mga alaga nga lipay kaayo og moabot na si Papa. Medyo nadugayan og uli si Papa ron kay daghan iyang kuha nya siya ra usa ang nagtibaw. Of course thankful ta kay naay blessings. Pero syempre lahi ra jud og duha ka buk may magtibaw kay ingon ani kadamuon nga isda dili ni siya madali og karga sa pambot. Nalayungan na nila ni Mama ang first batch og kani second batch na pud ni. As you can see, chill ra ng atong duha ka body diha kay wala pa sila nakasugod og pili ato nang gitagaan og snacks. Unya di pud nato kalimtan og hatag atong mga alaga kay di man pud sila makalimot og pangayo. Gonggong ang paborito ani nila nga kaunon pero usahay mo balibad pud kay gusto daw nila og danggit. Mamili pud oy. Pero patilawon pud nato panagsakay kapoy man ilang trabaho ani kain tulog ana simple ra gud. So this is the last batch sa mga isda nga gilayungan nila ni Mama ug Papa and mapasalamaton kay ta sa Ginoo kay gipun-an pa niya ang kuha ni Papa nga mga isda gahapon. Higop-higop ta sa atong Starbucks coffee diha, di lang kay ta magdali kay tulo mi kabuk magpili ron. Naninguha og pili ning akong siswang kay dala pud pangita og pwede isud-an diri. Expert kay ni siya mo pili og dagko nga klase sa isda niya iya dayon prituhon, may na lang naa siya ay mautan-utanan didto sa iyang boarding house. Kay kani laging kinabuhi sa estudyante nga mabulag sa ginikanan, pansit kanton ug sardinas ra jud maoy madali-dali. So while nagpili mi sa mga isda, Mama was telling us how thankful and grateful she is sa mga blessings nga gihatag sa Ginoo. Ingon ani jud ning mindset nila ni Mama ug Papa bisag unsa kadako or gamay sa ika-offer sa dagat, di jud sila kalimot og pasalamat. So balik ta human na nagpili si Inday sa iyang gusto isud-an and iya na pud ning kuhaan og tinai den hugasan. Unya prituhon dayon. Sa ako pang giingon ganiha ka mao ni siya mo pili og dagko nga klase sa isda, di ba wala jud ko masayop. Di ra ba jud halata nga malipayon siya sa iyang mga napili nga isda ron. So ato lang na siyang pasagdan diha kay naay giflex si Mama nga isda diri. Mao ni siya ang gitawag nga awso diri sa amoa. Lami kay to siya itinola or ipaksiw ay bisag unsa nga isda basta presko lami jud kayo lutuon, di ba sis? Okay kayo. At this point, nitabang na si Papa og pili sa mga isda para ibaligya ilang ramira din i-debone unya ibulad kitaas pa kayo ang adlaw. Giyabon na ni Papa ang last nga atong pilion.
Nya timing pod naabot ning akong igagaw nga nagpuyo sa pika side sa isla. Mao ni siya silbi puli nga motabang og pili nato kay ang akong siswang adto na nagasikaso kay moadto naglungsod sa bantayan. Kay klase na pod nila karong hapon maong kita padayon tagpili. After mga pila ka minuto nga pinili ay pira buyag lang nahumanta. Bisag unsa nga klase sa trabaho basta magtinabangay dali ra jud mahuman. As you can see, panood na ni Papa ang mga danggit sa sikpaw or sibot ba or unsay tawag ninyo ani. Ay basta kay sikpaw ang tawag namo ani diri. And I would like to know what do you call this in your area. Kadaghan ba na akong ibas? Basta i-comment ang diha kung unsay tawag ninyo ana oy. Ay ambot ba bisag asa na lang manghilambot ang atong topic oy. Wala na hinuon ta nakabantay nga gitulisan na ta. Char bitaw oy pasagdan na nato siyang magpilit diha sa iyang sudan kay ingon pa nila it's better to give than to receive. It's kinda fulfilling man pud og muhatag ta nga kinasing-kasing labi nag di ta mag-expect of anything in return. Di ta nang mindset na muhatag ko aron hatagan pud ko. Sa kadaghan ako gipanulti, approve baka ni sa akong body o approve di ay uy. Bahalag naglingo-lingo ng usa diha. Importante na ay usa nga ni approve di ba? Bitaw oy. Dadun ta mo kung asa ni namo ibaligya ug asa mahitabo ang deboning process. Nya ingon si Papa nga ako na lang daw ihabo ang unod sa akong balde aron makatarong tag video. Kay kahibaw ra ba jud mo nga kalipay nako ang pag-flex og proud kay ko para nila isip usa ka anak sa mananagat. Sa dagat di ay minangagi kay maora ni pinakalapit nga daan pasingadto sa baligyaanan. Nindot po diri iagi ang isda sa dagat kay dili kay siya bugat. Ang nakalami sa mga bulad diri gikan sa isla is dili siya parat. Dili kay puro asin na lay atong malasahan. Maong dili pud unta mo muhangyo og katunga sa presyo nga ihatag ninyo kay dili ra ba jud sayon ang paggama sa bulad. Dugay nang nagnegosyo og bundis danggit ning akong igagaw kay basta limpyo nga pagkaobra og dili parat magbalik-balik jud ang mga suki. So from deboning process to pagbulad will be on our next video. See you there everyone. Thank you so much. Maayong buntag everyone, another bunsod blessings for today's video. Kay basta mo huros-huros lang ang hangin sa gabi unya mulabay ang mga isda maagian ang bunsod ni Papa kay syempre nag-welcome raman na siya sa isda, naga-open arms kumbaga. Naadyoy makuha nga sudanon tibaw sa buntag. So magsugo na tagpili sa mga danggit kay si Mama nagsiguro siya og pili sa mga sari-sari kay naay gusto nga moambit ani nga taga Panitugan. Kay iya daw ning dadun didto sa Cebu City. So kay naghisgot naman tag Panitugan, shout out ta sa tanang mga taga Panitugan diha. Kay hapit na ra ba ang pista sa Panitugan no? Kanus aga nito, murag Mayo 14 ban. So it means hapit na dai ta makakaon og lechon ani kay Mayo naman next week char. Ang kahango lang jud oy. So kay naghisgot-hisgot naman tag shout out diha ato ng sugdan. Okay, let's start. Shout out kay Ma'am Kiang Kandidato from Sugod, Southern Leyte, kay Ma'am Joey Imperial from Kugon, Dumanhog, Cebu Province, ug kang Ma'am Mary Reyes from Bislig City, Surigao del Sur. Kay Ma'am Rosemary Ibanez from Baganga, Davao Oriental, Ma'am Julieta Villarusa from Zamboanga, Sibugay, and Ma'am Neva Laureño from San Jose del Monte, Bulacan. And to Ma'am Alexa Malagante from Digos, Davao del Sur, kay Manang Milani Muñez nga naa sa Manila, ug kay Sir Darwin Domingo from Kanipaan, Palumpon, Leyte, Sir Leon Morales from Mati City, Davao Oriental, and of course kay Sir Lovie Lacson from Misamis Oriental. Thank you so much for watching and for always supporting my vlog. Maayong buntag everyone, nakapangapi na batang tanan diha kay og wala pa atong timplahan og diri ta magtambay sa kasadpang bahin sa isla sa Muambok. Nindot pud magtambay diri matag hapon kay walay makaharang sa view sa sunset. So naata karon diri sa daplin sa dagat kay nagpakaligo ko sa akong duha ka body. Nya si Papa mo adtog barangay Sulangan aron magpalit og tubig. Mausa ka oras nga linigo ay sa akong mga body na mauli nami. Humana si Mama og pili sa mga isda niya ako siyang gipangutana og unsay sudan karong pamahaw ni ana siya nga ako na lang daw timplahan ang tinola. After nakailis sa akong mga body, ready na pud ang tinola niya karon, proceed na pud ta sa atong pagsugba. Pero later na lang nakaiabot na si Papa gikan nagpalit og tubig ato sa silang tabangan mag-alsa sa mga container. Mao ni nakalisod sa kinabuhi sa isla kay og dili may bisitahon sa ulan, mga pila ka semana or usahay mo abot pa jud gani og buwan. Pagkahuman diskarga sa mga tubig magsugba na ta aron makapamahaw kay murag gutom naman. Ang atong isugba karon kay kani nga isda, ang tawag namo ani is bugaon or bugaong. So sa gawas ta nagsugba niya, diri na lang pud ta mamahaw kay igang kayo og adto ta sa sud. Usa na lang ka isda atong gipaabot nga maluto diha niya si Mama nagpanit og kamuting kahoy para pang merienda karong hapon. Nakapangaut magkamuting kahoy akong igagaw niya, giapila na lang taghatag. After mga pila ka minuto nga pagbali-bali sa atong sinugba, plastar na para mamahaw. So there you go, breakfast is served, mga unta.
Maayong buntag everyone, what a wonderful day it is. Kumusta naman mong tanan diha? I hope you guys are doing well. So for today's video, I'm going to debone some danggit, make a dayo, and prepare early dinner for my family. And of course, thank you Lord sa pag-provide og pamugas og sudanon namo today. So let's start. Magbulad ta og danggit today aron naa tay sudanon karong hapon. And of course, perfect pud ang panahon para magbulad ron kay grabe ang kainit. By the way, pangga akong ganahan kamo tan-aw sa full video ani, it was already uploaded on my YouTube channel named Ate Laila. Kay hapit na tama 500 subscribers, which is halfway para ma-reach nato ang 1K subscribers. Layo pa pero layo na gikan sa uno, di ba? So balik ta, wala ni nato gilabay ang tinai sa danggit because we're going to make a yummy ulam called dayok or ginamos nga tinai sa danggit. Ang perfect gamaon nga dayok is kanang tinai sa danggit nga kuha sa buntag kay wala pa man na sila mga nakaon nga mga lusay, di ba? So limpyo pa kaayo ang ilang tinai, gamay ra ang atong tangtangon ang iyang atay, lungs ug ang iyang apdu. And after that, ato rang hugasan kaduha, butang daghan nga asin and ready ni siya para isulod sa botilya. Pwede raman pud sa baso ibutang, ang importante na siya takip. Let it ferment for 3 days to 1 week, aw pwede na siyang sudanon. Butang suka kalamansi ug sili, aw taob ang kaldero Nagtuo jud ko pangga nga daghan ang akong nagama nga dayo kani batyag na magkasakit ang akong likod. Agoy, nagdako orang huna-huna, wala man gani naka 1/4 sa botilya unsa ba. Anyways, again, full video sa pag-prepare or pagluto ani was already uploaded on my YouTube channel. Thank you so much for watching. Bye! Maayong buntag everyone! I woke up early today and started my day with a sip of coffee and steamed glutinous rice with some salt and ginger nga giputo sa dahon sa saging. In short, akong giparisan og anok ang akong kape. Kadaghan bitog tabi So for today's video pangga, naata importante nga lakad. Moadto tag lungsod sa Bantayan kay ato na ning ipadala ang pinikas nga bulad nga order ni Sir from Davao City. Shout out nimo Sir Eric and thank you so much for patiently waiting nga makompleto ang imong 2 kilos nga order. It really takes a while nga makompleto ning order ni Sir no kay very busy jud ang atong schedule ron. Pero ato jud gilaban ang pagpakas ani no kay gusto nato nga makaabot ni og Davao ug makatilaw si Sir sa atong lamian nga pinikas nga bulad nga sari-sari. As you can see, ready na si Papa og si Tio Loding, so let's go. Pag Monday pa unta ni nako napadala no, pero kay wala may magbantay sa atong duha ka body, ako pang gipaabot nga mauli akong siswang aron siya ang magbantay, di ba? Hay sa akong Papa diha nga very supportive. So kani nga biyahe gikan sa Isla Muambok pasingadto sa lungsod sa Bantayan will take 10 to 20 minutes kay kusog man ang padagan ni Papa then wala pud tay karga. Nya dapat na atay trapal nga i-shield aron di ta matalsikan sa dagat like what Tio Loding did. So abot na ta og pagkanindot basta smile aning atong bulad It's time to say goodbye bulad. Moadto naman kag Davao, imo naman kong biyaan. Sagdi lang anak man jud mo, charo. After na kog padala ni hapit kog Bantayan Plaza, chill gamay kay grabe jud ang kainit no. Nalingaw pud kog tan-aw aning mga estudyante nga nagpractice sa ilang sayaw. Sana all ka mao mo sayaw, kita ani puro kaliwa ang paa. And then pag humanatog pamalit sa mga anik-anik, it's time to go home na. As you can see na atay mga kawayan nga karga diha gipalit na ni Papa kay usan na siya ka materialis nga gamiton sa paggama og bunsod, but that's for another video. Thank you for watching. Bye! Maayong buntag everyone. Pagka maayo na lang jud sa atong buntag ron kay nakakuha si Papa sa usa ka klase sa pinakalamian nga isda diri sa isla. Lami ni siyang paksiwon or isugba pero kay nakaluto naman tag sudan para karong pamahaw, ato na lang ning ibulad para sudan karong panihapon. Panangitan ang tawag namo ani, lami kay ni siya labi na og prituhon, makaingon jud ka nga mura man kung nagkaon og panit sa lechon char. O bitaw tinuod na siya dili na atik. Iapil na lang pud ni Papa og bulad kaning tulo ka buok ito. Kay dili pud palupig ang iyang kalamian ani. By the way mga palangga, si Papa mao'y hands-on sa pagpakas ani kay slimy kay ni nga klase sa isda. Maong careful kay ta sa paggamit sa kutsilyo. Unya witik-witikan pud na ni Papa og asin diha. Pina-chef ko ang galawan ba aron mabalansi ang iyang lasa. Nya hugasan ka usa ibulad maghapon. Ready na dayon para iprito ang atong bulad nga panangitan. Nya insert ra nako guys while gabali-bali ko sa akong giprito diri. Full video ani was already uploaded on my YouTube channel. So i-support pud ko ninyo dito. Daghang salamat. And there you go, crispy panangitan for panihapon is served mga unta.
Maayong buntag karong adlaw akong ipakita kaninyo ang usa sa pinaka-challenging and at the same time exciting part sa pagpuyo sa isla sa Muambok. So ang isla Muambok is sakop siya sa Barangay Sulangan pero dili magkadugtong like Biagayag, Silagon and Panitugan which is silingan rapod namo nga isla. And this is the reason why dili may makadali-dali og adto sa lungsod sa Bantayan nganuman. Syempre dependent mi sa sitwasyon sa dagat. Kung taob ba or hubas or dili ba kusog ang hangin, dili ba dagko ang balod, so ana daghan kayo tag dapat i-consider. Unlike sa mga nagpuyo sa Bantayan proper, easy ra kayo nila mo adto og lungsod. Pero kami once or twice a week ra mo adto og lungsod maong tingob ang among toyo. Sa maani, nagpalit na lang si Papa og gasolina aron magkugi ang makina so gikan ta diri sa Petron balik ta sa atong agi aron makadunggo na og magsugod nagpamalit kay perti ka init. Biliba jud nakos kakugi aning akong tiyo oy. Ato nang sugdan kay gibati man tagkagutom gikan sa biyahe aw ni palit ko waffle tulo ka buok. Syempre palit sad tag pasalubong para sa mga nagpaabot sa isla. Pagkahuman mo agi tag sidewalk nga kung diin napukaw ang akong childhood memory when I was in elementary nga diri gipalit ang akong first ever backpack nga Hannah Montana. So paghuman ako pili og pagbayad aning tarak-tarak sa akong bodyguard ni diretso na dayon mi silamasan. Unsa may paliton diri o mga lamas alangan magdayaper ang dayaper diri nato paliton sa atong suki and the most trusted butika suba. Grabe ka init sa lungsod uy samot man tagkaitom pero ang akong bodyguard mas ganahan pa siya maglakat-lakat. Pagkahuman sa butika hapit sad tag groserihan. Palit tag biskwit good for 1 week para tipid. Nya importante na atay lista basig na atay nakalimtan and of course malikayan ang overspending. Human naman tag itulis diri sa groserihan adto na pod tag prutasan sa ako pang gikaingon nga tingob ang among tuyo diri sa lungsod. Mga baratuhon lang gud nga prutas like oranges nga tag 3.25 og apples nga tag 2.25 pareho ra man na ay sustansya. So after that kay ubos naman ang atong puhunan mamauli na ta sa isla. Pero before mi ni sakay og pambot nilingkod sa mi sa waiting shed kadali aron makarelax gamay. Ay grabe makalabad sa ulo ang init di jud matabang ambot na lang. Og makalugar ka, try og laag diri sa among gipasigarbo nga Lantawan Bay wa kay the best kaayo ang sunset view diri. So balik ta nagpalit pud di ay mi og mineral water and as you can see medyo kargado na ang pambot niya musakay pa jud ko pero no worries kay linaw ang panahon. Nya hinay ra man ang padagan wala man tay gidalian maabot ra man gihapon. Nya ana lang kinahanglan tuknan kay karaan ang among makina walay reverse. Kani nga dagan it will take 1 hour more or less. So mao to thank God safe ang among arrival.